luxury ba? Luxury na magbayaran na. Sa daon kayo mag-pid ang bungo. Tunga ka ano yung mga bungo. Asa man dyan siya? Dakpan kaya ata. Isa. Motor Okay, sod, presidente. Taka aliminig maniho ning buang tanawa gud niyang kalaki Anong kutsina? Oh, may kasunod na to. Kato man ang ganina katong mo. Paliko siya niya. Lagot siya siya paliko. Sige. Siya sa kagamay ba nang abili siya mag-sir. Very wrong. Huwag ka sa dong. Oh. Very wrong. Kalibangon ko pre, kalibangon ko fart. So, taka lang mo niyo. Yung sweeto kayo. Kung ano siya, bata pa ning buang. Teenager pa ba, pabilib. Crossing na tanahan na yung buko. Paita, tawala Pagdalig uli kaya tag kalibangon naman ka. Ang jeep kay relax kayo. Chillin. Siya kay Shatain. Saan yung duaan? Bobcars ka doon? Paita dito ano. Saan naman tao ning daan din Kuan pa niya siya, bata pa ni. Tanon pa ba? Itong apurado nga mabilib. Dali lang pis mi. Lusot na siya ron. Sa siyang lusot. Lusot siya gamay. Nagyapon. Abta nagyapon siya. Abta nagyapon. Overtake na yun dam. Oh, yung lane, nastunga. Oh, overtake dam. Paita nito ano. Muna pinalit. Ay lagi palit lisensya lagi.